Wala na kasi. Natan si Trisha, si Janet na lang. Janet na lang. Ay, sinta ko. Sinta ko. Wala pa. Dugay ako na ko. Init pa. Pauwi. Kasi may kasi mo kaubad. Ay, ako ni sunod na ha. Kasi wala na. Oh, dati Janet na lang. Labas, you will dig. Tapos kay Kuya Roy po. Wala pa na kasi. Tapos Kuya Roy. Sige na. Si Diversa na naman. Wala naman siya. Wala pa sila ako na. Ako na may sunod no. Tapos kay you will. Dagan pa kay Mi. Tapos Kuya Roy. Dagan ba kayo may sunod? Dapat kasi din, dapat si Yuwin. Palingaw lang yan eh. Puro niya lang ka. Wala ka? Ba ko? Ay, natas ka? May sunod eh. Ako na may sunod. Isa katulog ni mo. Satong ta, satong. Tapos Kuya Roy. Mas mag-ukeroy. Isa yun, isa pa. Ano na ako si Keroy? Dapat si Yuwin, oy. Ha? Si Yuwin, oy. Dagan! Nagkisa pa ano? Mas mag-ukeroy. Wala na dapat. Nakahikap pa siya. Ano man siya? Nakasave siya, oy. Oh. Dahan ko ang jawad bahal ko sa ni. Save it.